May buntag sa tanan, nanapod kita sa light them with my word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa light ko. Light them with my word. Ang atong ebanghelyo karong Domingo, ato ang gikutlo gikan sa Juan Kapitulo 3, versikulo 13 o 17. So brothers and sisters, mo kani ang exaltation of the cross. Remember ang exaltation of the cross, ato i-celebrate sa matag pizza 14 sa Septembre. Kana og matunong siya og Domingo, og dili matunong Domingo na dili nato na siya i-celebrate. Karon tuiga 2025 natunong sa Domingo ang September 14. So brothers and sisters, magsugod kita sa kananaang katuntuang pulong ni Jesus. Human si Nicodemo, wala makasabot kung unsa ba gayud ang iyang istorya. Human siya nangutana parte sa kananaang pagkatawo pag-usab, no? Sa diha sa tiyan sa iyang inahan. Nagingnan siya nga dili ikaw makabaton og gingharian sa langit og dili ikaw mataw pag-usab. So mo kani sa verse 4, no? Unsaon man niya pagkatao pag-usab kung tigulang na siya, dili na siya mahimong musulod pagbalik sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Og si Jesus nagpapasabot padayon. So sa verse 6, no? Ang gipanganak pinagi sa tao, tawhanon, apan ang gipanganak pinagi sa gahum sa Espiritu Santo, Espirituhanon. Kay nga naman sa versikulo 12 sa dili pa ang atong ebanghelyo karon, nagaingon dayon siya, kung wala gani kamo mutuo sa akong gisulti kaninyo, mahitungod sa mga anian niining kalibutan, labaw na nga dili kamo mutuo kanako, konsultihan ko kamo mahitungod sa mga atua dito sa langit. So brothers and sisters, mao man kani nga iyang gi padayon og pamulong dito kang Nicodemos, kay wala man siya makasabot nga ang gananaang hatag ni Jesus nga ikaw mataw pag-usab, dili lang kay kananaang mataw pisikal, no? Of course kung mausab ka espirituhanon, physically mausab pod ang imong gawi, mausab pod ang imong pagtratar sa imong isikataw, mausab pod ang imong kinaiya, mausab tanan imong paglantaw, kay nga naman diha man nagsumikad sa imong kasing-kasing sa espirituhanon nga mga gawi. Sumo na ang pasabot ni Hesukristo sa ato ang Ginoo nga ang tao mausab, ang tao kinahanglan nga magpakatao pag-usab, dili physical ang iyang pasabot, but espirituhanon. So motong gipamulungan siya sa bersikulo 12 nga kung wala gani kamo mutuo sa akong gisulti, mahitungod sa mga ania niining kalibutan, labaw na nga dili kamo mutuo kanako, konsultihan ko kamo mahitungod sa mga antuad dito sa langit. Muna sa bersikulo 13 kani nga ebanghelyo, niingon siya, og walay bisan kinsa nga makaadto sa langit gawas lang kanako nga anak sa tao, kay didto ako gikan, no? Kananaang so sa laktod nga pagkaistorya, di gyud ka mutuo ni Nicodemos nga gikan ako sa langit. Ako ra ang tao nga gikan didto nga nakasusi ug unsa gayud ang espirituhanon nga kinabuhi, unsa gayud ang kinabuhing dayon, ug unsa ang gikinahanglanon nga ikaw madawat didto sa kinabuhing dayon didto sa langit. Ako na gud ang nagistorya kanimo.
Muna sa versikulo 14, midugang si Jesus pag-ingon, sama sa pagkabanhaw ni Moises sa halas dito sa kamingawan, ako nga anak sa tao, kinahanglan nga ibayaw usab. So, unsa man gani, no? Mao man gani ang ato ang kanang first reading. Sama sa pagbayaw ni Moises sa halas dito sa kamingawan, ako ang anak sa tao, bayawon usab. So, unsa may ibot pasabot ani? Ang mga tao sa katong panahon ni Moises, gareklamo sila. Grabe ang reklamo nila nga gisalbar sila dito sa kinaulipnan dito sa Ehipto. Si Moises mo'y nagdala nila dito sa kananaang promisa sa Ginoo nga yuta nga promisan sa Ginoo or the promised land. While on the way pagani sila siguro katunga o sa gani. Grabe na ang reklamo sa mga tao. Asa man ang tubig, asa man ang pagkaon, asa man ang amoang comforts inini ang amoang kananaang paglakat nini nga ning kuyog kami nimo. Instead nga imong kuyogon dito sa promised land nga naman ni nga nagantos man ni daghang kailang reklamo. O tuod man nasuko ang Ginoo sa kanila. Gipangpaak sila og bitin. Og daghan ubay-ubay ang nangamatay. Og si Moises na pod pinagi sa mga mulo sa mga tao, nagtaho na po dito sa Ginoo. Ginoo unsaon man nato ni nga dili unta nga mahurot ni mga tao pagpaak kay sila magitanan, dili magid sila kanang faithful, no, masinubtanon diha sa Ginoo. Reklamador magid sila kayo, bagol-bulan. Og ang Ginoo siya nga katong nga paakan, mulantaw lang sila, mutanaw lang sila sa imong buhaton nga usa ka poste nga butangan nimo bronze nga halas. Tuod man gilantaw nila, gitanaw nila ang bronze nga halas, nangaayo sila. So nayo sa ka panagingnan ini, no? Kung mutanaw ka, desperate ka na kaayo. Wa na gyud kay malaing mahimo. Tan-aw na lang yun nimo, naa diha imong pagtuo nga makaayo. Kay mao may gistorya sa ato ang Ginoo. Sama ra gihapon sa ato bitaw og magdaot kita og kanang magsakit og nay mo tambag nga adtuin nga mananambal bisag dito tumoy sa bukid. Adtuon gyud nimo para maayo ka. Apan puno kana siya sa pagtuo. Sama ra gihapon buhat ni Moises nga istoryahan nila mga tao, tan-aw ang usa ka bitin naa sa usa ka poste nga gabitay. Tan-awan ninyo kay istorya sa Ginoo, maayo kamo. Puno silang pagtuo. Naayo sila physical, naayo sila nabalik ang ilahang panglawas, no? But unsa may istorya sa Ginoo nga gibayaw nimo ang usa ka bitin o giayo ang mga katawhan sa Ginoo nga reklamador, makasasala, mimbatok sa Ginoo. Karon ibayaw usab, kinahanglan usab, ibayaw usab ang anak sa tawo nga si Jesus. Unsa may pasabot ini, brothers and sisters, ibayaw usab ang anak sa tawo diha sa cross, pinagi sa iyang pagtubos kanato diha sa cross, iyang gihatag iyang kaugalingon, gisakripisyo niya ang kaugalingon o nagpalansang namatay diha sa cross o gibayaw. O kita nausab o kita dili lang physical nga nangaayo, but espirituhanon nausab kita kay kita tanan. Ang atong sala nga gisunod nato kang Adam ug Eva, ang atong pagkamakasasala, iyang giwagtang gikuha niya o kita tanan, giluwas kita sa kinaulipnan sa sala, no?
Giluwas kita sa Ginoo. So brothers and sisters, sa Moises, giluwas lang siya sa physical nga kanang pagkadaot nila. Gay gipaak sa bitin. But dire, giluwas kita sa atong kasalanan, gibag-o kita, nahimo kitang mga bag-o nga tao. Mao kana ang gipasabot ni Hesus kang Nicodemos nga ikaw mabag-o, mataw pag-usab. Dili ka sa sabakangkan sa imong inahan sa tiyan, sa imong inahan nga mubalik ka. Apan usbon nimo imuhang kaugalingon pinaagi sa gikamatyan sa Ginoo diha sa cross. Pagahinulsulan, pagabasulan nato ang atong mga kasalanan. Atong lantawon si Jesus nga nag-antos kanato o kita natubos sa ato ang kasalanan. Kita iyahang ipasaylo sa atong kasalanan o kita tanan na bag-o o gitagaan o bag-o nga kinabuhi. Kinabuhi nga walay katapusan. Brothers and sisters, muna sa versikulo 15 siya aron, no? Bayaon usab ang anak sa tao aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Munay buto sabot niya. Nganong anak man sa tao? Anak man gyud sa tao si Jesus. Anak man gyud ni Blessed Mother, no? Ngani kung tan-aw nimo, anak gyud siya sa tao kay bisan tuod siya. So, no? Bisan tuod siya anak sa Dios, but nagpakatawo siya. Nagpakatawo siya. Uban kanato, uban gani diha sa mga katawhan para siya makita og unsaon nato pagsunod nga mga Dios nun. Og ang iyang pagtubos kanato, iyang kananaang paghatag sa iyang kaugalingon para kita mapasaylo sa atong sala. Siya mismo nagpakamatay diha sa cross. Pinaka kananaang common o cruel, no? Kananaang dili basta-basta nga kanang panamastamas nga paglutos sa usa ka kriminal. Usa siya ka kriminal. Niuban siya sa uban sa kriminal nga silot sa katauhan sa Ginoo. Kay iyag yung ipakita nga siya usa ka anak sa tao. Nagpakatao siya. Nagningkamot siya nga himong usa ka tao para kita matubos, para kita makita niya og unsa gayud kadako sa iyang gugma, unsa gayud ang iyang pagkamasinubtanon sa ato ang Ginoong, sa ato ang Ginoong Amahan nga nagpadala kaniya kanato para kita maluwas. Brothers and sisters, kay dako ang gugma sa Amahan, iyang gipadala ang iyang anak nga usapod nga mahigugmaon kanato, gitaan ang iyang kaugalingon. Only ang gikinahanglan sa pagtaan sa iyang kaugalingon mao ang magpakita siya nga pareha siya kanato nga tao, anak sa tao. Brothers and sisters, bisan siya og Dios, bisan siya og Ginoo, but naningkamot siya mahimong tao para makaantos, makaluwas kanato diha sa kamatayon sa cross. Grabe nga kamatayon, grabe nga paghigugma niya sa atoa. Versikulo 15, aron ang tanan nga mutuo kaniya, mutuo, no? Muna every time nga mutan-aw kita sa cross, gatuo kita sa Ginoo ug makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Naa kitay problema, naa kitay mga kanang gikinahanglanon, naay ato ang pag-antos nining kinabuhi. Tan-awa ug sud-o nga ang krus. Mas grabe ang pag-antos sa ato ang Ginoo ug ingon ana ang iyang pag-antos para kita pod matubos.
ang atong kinabuhi matubos pinaagay sa atong pag-antos. Kay wala man gyud dili mag-antos ining kalibutan na. Kay dili man ni ang atong lugar, dili man ta taga dinhi, taga didto man ta sa langit, brothers and sisters. Mag-antos kayo kita dire sa kalibutan nga pamaagi, kalibutan nga kinabuhi. Kaya ang kalibutan, brothers and sisters, naa magyud diri. Ang tanan nga mga kasalanan ug dili magyud nga pwede nga dili ikaw ma-appeal, no? Dili nga mo appeal ka sa mga kasalanan, but ang consequence na collateral damage ma-appeal gyud ka sa mga kasalanan sa mga kabuang sa uban. Munang like ang issue karon baha. Kung sa may nahitabo, na-appeal kita sa baha tungod sa kasalanan sa uban nga naglaging-laging namutol og kahoy dito sa kabukiran. O gawas ana, samot pagyod. Gibuhatan og dike para dili kita maapil sa baha apan gipangkawat ang kananaang kwarta para ibuhat sa dike ug naa magani substandard. Yun ana siya. Collateral damage, maapil gayud kita. So brothers and sisters, while naa kita sa kalibutan, puno gayud kita og kasakit, pag-antos, o dili gayud ka na malikayan. Samtang nga moabot ka na sa atong kinabuhi, karong Domingo, gipahinumduman kita sa exaltation of the cross. Mo'y gisaulog karong Domingo, nga lantaw na to ang cross. Giyon sa kita pagmahal, giyon sa kita pagsakripisyo sa Ginoo. Kaya ang sakripisyo, dili man diha nga magpermanente ka na. Kaya nga naman ang sakripisyo sa cross naa may pagkabanhaw. Sa kabanhawan sa ni Kristo diha sa cross, after 3 days, kita pod og mamatay. Kita tanan, brothers and sisters, maangkon nato pod ang kabanhawan sa atong kinabuhi. Kabanhawan gikan sa mga kasakit o kalisod o kapait nining kinabuhi ug maangkon nato dayon ang kinabuhing dayon. Sa verse 16, mabasa nato, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod nini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. No? Naghisgot ang Ginoo sa kalibutan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and those who believe in Him will not perish, but will have eternal life. No? Famous kayo ni siya nga kananaang passage sa balaang kasulatan. But unsa may pasabot sa Ginoo nga ang Ginoo nahigugma pag-ayo sa kalibutan, no? Nganong kalibutan man, dili man ang Ginoo naghigugma og maayo sa katawhan. Nganong kalibutan man. Kalibutan, brothers and sisters, para sa ako, kay naa man diha tanan, katong nabunyagan o wala mabunyagan, katong wala mutuo, katong nagtuo, katong nagbuhat, ug minaayo, nagtuo kang Hesus, ug katong nagbuhat sa dinautan nga binunyagan maunta. Brothers and sisters, mao kana ang kalibutan. Ug ang kalibutan usab gimahal sa Ginoo kay diha man siya nagpakatao, diha pod siya gipakatao, ug diha pod ang mga faithful kayo, mga Dios nun kayo, sukad pa sa sinugdanan nga gipili sa ato ang Ginoo, ang katawhan sa Israel. Naa diha tanan ang mga katawhan nga gipatabang sa Ginoo, mo'y chosen people of God, para mo gipatabang niya diha sa kaluwasan sa katawhan.
kaluwasan gikan sa kasalanan ni Adan ug ni Eva. Karon iyang gipadala na gyud ang iyang bugtong anak nga si Jesus para muluwas kanato, asa kita luwason diha man sa kalibutan na hitabo ning tanan. Diha man sa kalibutan na tao o nahimugso o gibutang sa Ginoo ang iyang katawhan, nan ang kalibutan gyud ang iyang luwason kay naa diha tanan, no? So brothers and sisters, naa gayud tanan diha sa kalibutan ang mga kasalanan, naa gyud diha sa kalibutan ang pagkamaayo sa tao, naa diha sa kalibutan ang paglaom sa tao. Therefore, ang kalibutan di ay ang iyang arena or kanang diha di ay maluwas ang tao. Dili ang tao maluwas dito sa langit. Diha sa kalibutan maluwas ang mga katauhan. Diha magsugod sa pagsangyaw sa maayong balita nga naay kaluwasan ni John the Baptist o si Jesus mo'y nagpatuman niini diha sa krus. Brothers and sisters, munang iyang gimahal ug mayo ang kalibutan. Ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron tanan mo tuo, no? Mao gyud gihapon ang gisangyaw ni Juan, believe, repent and believe the gospel para mutuo kaniya ug kita dili malaglag bat kun dili makabaton og kinabuhing dayon. Salamat kayo, brothers and sisters, ug may buntag sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word. Inaot punta nga matabangan ko ninyo sa ako ang programa nga makapadayon nini pinagi sa mga gagmay kayo mga galastuhan pod. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.